Kapuyan ni trabaho oy. Maayo untag na ako'y matira karon. Kay pang part 3 na rabanamo ni. Mayintag na ako'y makita karon bay. Ayay, naay pinsa. Sumining na ay manok diraa. Gusto, maunay akong tirahon karon. Pero time pa bay. Dili man na ako makaya og ako rabay. Kinahanglan jo akong tawagan si Boss Ani bay. Kasiya mang tong mangtas mo tirada gud. Tawagan sa nako be. Uy, tingog bang cellphone ako bay? Uy, ang akong batos. Hello boss. Hello boy. Naatay tirahon karon. Oh, unsa man na? Part 3? Unsa pa? Goods. Nya asa man location na boy? Naa diri boss sa Barangay Alpa, Sitio Kukak. Magpaabot ra ko nimo diri sa may lubi. Sa Alpa Kukak day na boy. Sige, tirador boy on the way. Sige boss. Bye. Sana ko sa Sitio Kukak ba? Asa man kanang giingon ni boy nga lubi diri murag mauning lubiha ba? Si Mohoto ng baho be. Dahagid siya diri. Disura po ning gagian sa buang oy. Ayay, para si boy og gapahapa. Ako ni atuon. Boy, dala ko boy sa may atong tirahon dron. Kita kaan ng pinsa dira Kita ko na. Sumining na ay manok dira Manok, sumining. Manok atong tirahon. Unsa pa? Goods. Baksit. Unya boss, ang gamit nato hain maron. Gamit? Matik na. Unya, tara. Ako'y bahala. Boy, pagkatakuha sa manok, boy. 45 days pa. Unsa pa? Maunay atong target karon. Laaya, time para gut. Limot ni kong pagkaon sa kong manok. Kaon sa kube. Sakto, kigutom ko. Stang lawgawa, pas mo gito kong manok ba? Tirahon na tani. Tira, boss. Karon ka. Boy, ako'y bahala ni. Uluhon din ako ni. Buhi pa ba na itong manok ka? Ay, salamat. Buhi pa dyan akong manok. Drino, kaunok! Agoy! Patay, boy! Dili man ang manok na igo, boy! Yati ang tag-iyaman at tula po ning labang, nagpakaon man siyang manok! Kamu din nasig panira diya? Tay boss, nasakpan ta. Tara, si bata. Karon mo! Huwag mo! Karon mo! Dagan, boss. La, kasibat na. Animal. Dodo, idili na ko masakpan. Kuhaon ako kung motor be. Duol di ay ha. Connect sa ibang kanal. Naboy, yung banking po, boy! Bangking di ay ha. Ibangking tani kao sa direbe. Nit dihagtaman kay mo bangking ka otro. Kuya Van, gaba.